dagko naman mo, ibalhin na tamog lang sudlanan kay na ko ipuli ninyo diha. Dagko na bato na mas dakong sudlanan kay namatay bagong gibuhat nya bago pa jud ako man karon naging adlaw na ko ibuhat nya adto tamo ibutang dito. Dagko naman mo maghuot na ano diha ngayon naman kita bubuhian arit tamo ibutang kay dako ng lugar nya landong sad sakto sad mahayagan mainitan sa adlaw mabuntag maudto landong. Dako man ay tungtungan ay atop ay kakao landong bugnaw dito mo ibutang kaya dako na luag na maka lugpad na mong maayo makalakaw kaya naghuot na mo dito din itong gitrabaho kanina mga paghuman jud sudlanan sa mga manok mga tali-tali dagko na mga dagko usa na tubuhian. Ano yung itrabaho ng adlaw mga bisita sudlan na tanig manok.